What's up mga kabisaya? Good morning kaninyong tanan mga kabisaya. Aniya natad kami mga kabisaya haron sa paghatag kaninyo og experience sa paggamit sa maong chopstick mga kabisaya. So, aniya natad kami mga kabisaya haron sa paghatag sa ninyo og lingaw-lingaw. Eating experience sa pansit mga kabisaya. Ang atoang content karon adlaw mga kabisaya mao ang eating pansit with chopstick. So, gamit mig chopstick mga kabisaya, tamang experience sa pagkaon sa maong pansit. So wala pa may kasuwayan ng mga kabisaya kay siyempre raman ta mga bisaya, wala man natong mga chopstick. So mga kabisaya, dili na to dugay-dugayon pa in 3, 2, 1, let's go. Hey, Bisaya, hey, morning Bisaya, hey, yeah, Bisaya, hey, kahit Bisaya, hey, yeah. Kung gusto ka nga mo mag-alasuway, ayaw nagkumpiyansa do, kay Cebuano, Bisaya, hey, morning Bisaya, hey, yeah, Bisaya, hey, garbong Bisaya. Huwag ba bahay miya gigo dong? Kakataon na ay. Wait, kutsara. Ye. Wait, ko kutsara, Lorenz. Gi. Ang kamot yun ako. Aw, na-clean ha? Ibalik na ko kay. Korea, ang sauna ya. Gawa ko Korea kay. Korea ko sauna kaya. Iba na ko Pilipinas, kaya ko mga matapit. Mga kabisaya, unsaon ang paggamit sa chopstick mga kabisaya? Nya kani di man ta kamo chopstick kay taga bukid man ta. Nabuhi ta sa nata sa bukid. Yana na, yana ba kani ba yana? So mga kabisaya, atong i-try og chopstick ang sinusyal nga pamaagi sa usa ka dato sa mga sosyalon. What? Nga dili kaon og mga Korean food. Chopstick may gamito, so i-try na tong chopstick mga kabisaya. Kamao ba tayo? Korean food, junk food. Chopstick. Sa inyo, Korean po, mga Bisaya po. Ay, kamaon ko mo chopstick. Ano? Ano oras rin mga kabisaya? Pero rin, easy rin mga kabisaya ang pag-chopstick. Ano oras rin, ano? So mga kabisaya, di kini lali magpag-chopstick mga kabisaya. Usahay inig compete nimo ani. Gamay kay kag mag-compete ani mga kabisaya. Gamay kag mapiit ani. So gamay kay kag makaon, murag di juga mabusog. Pero at least dili ka matuk-an kay gamay kag makaon. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw? So mga kabisaya, welcome back to our YouTube channel.
So, kumusta naman ang iyong pagtanaw mga kabisaya? I hope nalingaw mo o nag-enjoy o nag-subscribe sa pagkaon sa muang pansit mga kabisaya. Ang mga simod ito mga kabisaya, nagkayungit na sa among pagkaon sa pansit. Kamu na lang dyan, yun sa paggamit ang chopstick. So mga kabisaya, I hope nga nalingaw o nag-enjoy na sad mo sa among gibuhat nga content ang eating pansit with using chopstick experience. So mga kabisaya, thank you sa pagtanaw kaninyo ug sa pag-uban-uban kaninyo kanunay sa among pang-upload nga video. I hope nga malingaw mo karong bustagan. I hope nalingaw mo mga kabisaya. So mga kabisaya, medyo upat yun ni karong adlaw mga kabisaya tungod kay ang usa na mga kauban tuwa sa Simala. Wala diri karon si Gmar. So mga kabisaya, happy birthday din sa among igagaw nga si Angel Tesoro Zamora. Happy birthday! Happy birthday to you dia agaw. So mga kabisaya, sa katong gustong mag-comment, just comment lang mo sa obos para ma-shoutout mo na mo sa muang next video. Kung wala pa naka-subscribe, subscribe na mo para updated mo sa muang more video nga pagkahimuan mga kabisaya. Subscribe na! So mga kabisaya, don't forget to like and share this video and also subscribe sa our YouTube channel ang Bisaya Vlog. So mga kabisaya, thank you sa inyong pagsuporta o God bless, amping, kanunay, and bye-bye. We are singing, oh God.